What's up guys, this is your boy here, Louie Imcho, ang creator ng channel na ito. So welcome to my channel. So guys, ang pinaka problema nato is ang atong subscribers ug ang atong views. Nangandoy ta nga mudako ang atong subscribers at the same time ug atong views aron ma-approve kini dinha sa YouTube partner program. Og kung monetize na imong channel, mudako pud ang imong revenue. So maunay dako kay nga frustrations og hagit nato as a YouTuber. So that's why muadto tag recourse nga mogamit ta og viral videos. So for today's video, itudlo nako ninyo unsaon paggamit sa viral video nga mo viral gyud siya. So without further ado, let's start. Karon nga episode, akong itudlo sa inyo unsaon paggamit og viral video aron mo viral gyud siya. Kay dili tanang viral videos nga kung imuhang gamiton mo viral sad. Nana siya technique nga buhaton aron masayod ka. Number 1 is pangita og topic or content nga viral og i-research ni ngadto sa YouTube. Kanang hiyang ka nga gamiton siya, kanang confident ka nga kabalo ka ana nga topic o kabalo ka mo edit ana nga video. Ikaduha, add to sa search. I-search ang video ug obserbari ang title ug ang thumbnail niini. For example, ang title dili kayo interesting, himuha siyang interesting aron ma-hook gyud ang imong mga viewers ug ang imong mga subscribers ug ang mga unique viewers. And then take note, kinahanglan ang title in accordance sa imong video nga gi-edit. Number 3 technique, i-add ang description. Sulati dito sa description box unsa ng imuhang video. Kay pinaagi ni ini mabasa ni sa YouTube algorithm. Ang kanang YouTube algorithm guys, maunay mo compute mo na siya mechanism kung angay bang i-recommend ang videos, kung naa ba siya mga violations, maunay mo compute. Number 4, basically ang paggamit og tags. Ang tags importante kaayo kay mo na nagdala og bida pod sa imuhang subject or sa imuhang content. Piniagi ni anang tags, ma-attach ang imuhang mga videos ngadto sa ubang videos aron dali ra pod siya ma-view sa ubang viewers nga parihara og topic nga gilantaw diha sa YouTube. Ayaw pagbutang og tags nga irrelevant sa imuhang video kay it is against YouTube policy. Remember nga nagamit ta og viral nga mga videos og viral nga mga content. Therefore, dili ni atoa. All you have to do is to use attributions. I-copy ng link dito sa YouTube, then i-post sa imuhang description. Dayon pagbutang og disclaimer nga this video is not mine, blah blah blah, something like that. Pasok na siya sa fair use policy. And then take note, ayaw og gamit og copyrighted material nga naay content ID sama sa ABS-CBN, GMA, kana mga dagko kaayo nga mga YouTube channel, ayaw paggamit ana kay sigurado copyright strike yung ana or copyright claims. Kay I've experienced that one. So ayaw paggamit ana. Dito ka sa mga YouTuber lang nga parihara nato, mao toy gamita nga mga videos ug mao toy i-edit nga mga video. Ang nakalainan lang, creative lang gyud kaayo ka, giunsa nimo pag-edit, giunsa nimo pag-deliver, giunsa nimo pag-title ang imong video aron mo viral ang viral nga videos. Inana ra ang technique guys. So I think daghan naman siguro tag nakatunan karong adlaw. Ayaw kalimot og subscribe sa akong channel kung bago pa ka, hit thumbs up and see you. Bye bye.